Ipos ta ginaihay guys. Kay gabi na. Top. Sien. Sina. Hinahinay na wa. Ang TV. Din mga una ka.
Naunta ninyo guys. Naunta. Bitaw laing joke. Naunta ninyo eh. Mga unta. Nah, akong mga apo. Tanaw sila sa lida. Akong ginamos, di ginamawa akong ginamos. Adobong manok toslo sa ginamos. Kala mo to guys sa sakyanan? Ha? Pala kape sad guys ah. Ay kag tubig. Kay manggal sa mayor. Ano lagi na sampung mo rin? Tampung ba? Asa naman sampung diyan eh? Kamay hinay kaing agas. Awa guys, ang inahan gahangad jud sa salida, nagkaon. Then ang mga anak asa liwat sa inahan nga magkaon. Ang dagoy to TV. Utro sa kaya. Di ra bang tanawa, ha? Okay, mga unta. Mutiwas ako kaon. Mapo ko kakaon. Kaya gipakutaw ko kape sa akong esposo. Esposong upaw. Kyle, naog na diha, Kyle. Ay, dali mo ito makuha. Malusot sa ubos lang. Patay ka na, Scorpion. Malusot naman siya sa ubos na. It's another male. They will now fight. I'm not sure those guys are fighting. It's a female. Kaon oy. They are mating. Malusot lang siya sa ubos. Kuha nagplato ba kay haron mo kaon ka dire, dongan dire. Nabay dongan ga ulhos-ulhos naman yung kauna. Isa ni logo mo, isen? Kanon pa rin mo dahil dili na. Logo mo, kanon pa rin mo? No, you are not a bad guy. No one is deep
Na, dumadami dungan ba? Mo to pag ito sila sa tumurag ni balay kini ni. Kapay, kapay usas taas. Dugay kem na pag naog. Ikaw nakanam na ko nga. Among giingnan kyle ka na? Ingat. Nya. Dili sudan, kamanok. Siya oh. Sisipon na sa suya. Claro, usas taas. Carlo ni ulit na. Dihan pala. Kasal. Ano na iyang habit? Nalutang, ano na sa karoon. Tambok. Ito ko. Be, pagdungag kanon ba? Katagaag pwedeng. Uy, dungagan? Ha? Ako butangan? Di dala maka-order. Di. Matarong sa buwak, mahimo silang kingkoy. Basta mo tangon na. Kanya puti mo ng sikita. May gula na. Ay, yes ko. Lagi! Na. Ay, asa na to? Lingkol na. Mukhad ng kuan. Don't breathe it in! Let's get out of here! It's okay. If these are poisonous spores, you don't have to die. Come on, Diego. Mura nagkuan. Naliging ko yan. Oo nga. May bukit. Ngayon mong karton. Dura. Siguro nasa gabi. Don't you? Dahil mo parang Klaro kayo nag-mastara. Sulog. I'm sure this will pass. It's fine. Fine? Are you kidding me? This is incredible! Hi there. Hi there, Matt. Oh, I thought I lost you. You can never lose me. I'm always with you. Idool ng kape, arabe. Paano ba? Paano? Paano? Paano ba? But it's nice to make your acquaintance. Everyone is here. Look, Poppy's journal. Mga pita, guys. I can't. I'm not ready. Take my hand. Let's try this together. Gangan. Bye. Manatagkaon. Sammy, Randy. We've got you doing. Kaon mayo, Carling. Undang hunyo. Ito na